So, dinhitas sa Westminster Confession of Faith, chapter 7, ug section 6. Dirita sa section 6. Ug sa section 6, mo kini ang giingon nga this covenant was differently administered in the time of the law and in the time of the gospel. Under the law, it was administered by promises, prophecies, sacrifices, circumcision, the Paschal Lamb, and other types and ordinances delivered to the people of the Jews, all for signifying Christ to come, which were for the time sufficient and efficacious through the operation of the Spirit to instruct and build up the elect in faith in the promised Messiah, by whom they had full remission of sins and eternal salvation, and is called the Old Testament. So, maklaro ninyo ni? Dili wala makita ang kuan pastor ang Awa makita. Westminster. Okay, ay sorry. Kuan lang siya. Sa akong pag-share ni. Okay. Kana, kita na. Kita na ba, Pastor? Nag-loading pa pastor. Nag-loading pa. Okay na, kita na. Okay. So mato diri, so diri sa section 6 atong isgutan. Now atong i-review nga adunay duha ka mga administrations. Duha ka administration sa usa ka covenant. O kana nga covenant mo kana ang covenant of grace. So duha ka administration. Ang Old Testament administration ug ang New Testament administration. Mo review tani ini tungod kay naay gamay nako nga mo back up ko gamay niini. Gumikan kay ang understanding sa uban o kasagaran mo na understanding sa mga evangelicals o mga Armenians o mga labi na sa mga Armenian nga mga Baptists, bisan gani si Calvinistic nga mga Baptist, nga pag moingon gani nga Old Testament, kaning tanan nga Old Testament wala na siya mabilong sa covenant of grace. Okay, so muna ang ilang hunahuna nga ang Old Testament wala siya mabilong sa covenant of grace. O ang covenant of grace diha na niabot sa New Testament. O ginay kasagaran o munay pitfalls sa mga churches, mga preachers karon. Tungod na sa influence sa dispensationalism. So pag-ingon nga Old Covenant, para sa ila, ang Old Covenant, which is ang Old Testament, maura na. So, ang Old Covenant o Old Testament, maura na, which is maura ang gihapon sa ato. Pero sa ato is, magmuana nga Old Testament or Old Covenant, dili na siya lahi nga covenant, kundi old, ang meaning ana is old dispensation, old administration. Kanang word nga covenant diha, metonymy gihapon ang gamit bisan ang Bible nga instead nga moingon siya nga administration, instead nga moingon ang writer sa New Testament nga old dispensation or old
old administration. Ang iyang tawag sa administration is covenant, no? So muna ang metonymy. Ang Bible, ah, kasagaran sa Bible mo istorya by way of metonymy. Kanang metonymy pananglitan ningon si Kristo kini ang kupa sa bag-ong kasabutan, kini nga kupa. Instead nga moingon siya nga blood, ang iyang istorya is kupa. Okay? So muna metonymy nga speaking of one thing in lieu of another. So halimbawa moingon siya, this is my body. This is my body. So ang iyang gisulti is ang bread. Instead nga mo istorya siya sa iyang lawas, ang bread mo ay itawag niya body. So he was speaking with the metonymy nga expression. So kasagaran na gina istorya sa Bible nga mo istorya sa kabutang nga nagsignify sa lain o sa ato gani nga mga Pilipino ginahimo na nato pananglitan moingon ta nga pananglitan nga mopalit ka, moingon nga papalita ko og Colgate, although dili Colgate bisag close up to ang tawag usahay nato Colgate, no? Or sa karon pananglitan mo sa ato karon og naay atong movie diha naman sa disc or diha sa DVD player. Instead maingon ta nga DVD, ambirang DVD, sometimes maingon ta nga ambira tong ang kuan kaning tape. So wa na tong tape, ang tape man tuwa to sa kadtong daan sa una nga murag Betamax ba? Nga tape to or naa sa ingana. So tape. So instead nga maingon ka nga DVD disc, moingon ka nga tape. So mo ang meaning sa metonymy ba nga isa ka butang imong istorya pero dili na mao gibutang kadtong usa nga wa nimo maistorya mo ginamini mo. Okay, so ang Bible sometimes sa dihang mag-istorya siya sa administration, instead mo ingon nga old administration, ang iyang isulti is old covenant. Okay, so bantayan gyud ninyo na nga sinultihan sa Bible. So dinhi sa Bible sa diha nga moingon siya nga adunay daan nga kasabutan nga giwala na. Ang iyang pasabot dili sa kasabutan gyud kundi kadtong administration sa mong kasabutan mo giwala na. Okay, so atong mabasa na unya. So, kinahanglan ato nang ibutang sa atong hunahuna gumikan kay kanang wala makasabot ni ana musipyat gyud sila. Ang rason nga nung musipyat gumikan kay kana lagi wa nila tan-awa ang ekspresyon, ang pamaagi sa ekspresyon sa balaan nga kasulatan. So mao gihapon ang writer sa Westminster Confession. Sometimes pag moingon gospel, instead nga gospel ang meaning niya in the times of the gospel, moingon na in the times of Christ. So muna nga dinhi ang covenant sa Bible pag anag New Testament meaning new administration of the same covenant. Pag mga Old Testament ang meaning niya is old administration of the same covenant. So walay administration nga word pero kanang content sa gisulti
mao ang administration by way of metonymy kanang figurative expression sa mga biblical speakers or writers. So, ang old administration sa covenant, dito sa old administration, naa na dito ang covenant of grace. Okay? So sa panahon ni Moses, naa dito ang covenant of grace. So ang gihatag sa Dios dito dili covenant of works. Mao man ay gikabikilan karon kay abi nila kay Old Testament covenant of works wala pa mag-operation, wala pa ang covenant of grace nag-operate. Ang para sa ila, ang covenant of grace nisugod sa new administration, which is mali na siya. Kaya ang kung mauna ang paagi sa kaluwasan, ang maong kaluwasan nga gihatag sa Dios sa ila is by works di ay. So muna nga kasagaran sa mga kining mga dispensationalist mo istorya sila as if by works ang salvation sa old administration. Kay wa sila makumbinsi nga ang kaning covenant of grace nisugod na ditong dapita dito pa lang sa panahon sa Old Testament nato sa panahon ni Moses naga-operation na ang covenant of grace. Nganong covenant of grace ang panahon nila Moses? Because ang ilang kaluwasan dito is by grace, dili by works. So inyong sinati o nasinati na nato kasagaran sa ato. Nga kasagaran maingon nga ay dito ba Old Testament man to. By works ang ilang salvation dito. Nya kay New Testament diha na ang by grace sa New Testament. Kana gumikan sa mali nga pagsabot kung asa nisugod ang grace. Kaya ang ilang pagsabot pag moingon nga Old Covenant nga giwala na, ang ilang pasabot sa Old Covenant gi-equate nila ang Old Covenant sa Covenant of Works. Okay, gi-equate nila ang kining Old Testament or Old Covenant sa Covenant of Works. Gumikan lagi kay ang word nga covenant wala man nila katuni, wa man nila mailhi nga ang covenant nga gisulti diha wala nagmean sa covenant mismo kundi sa administration. Okay, so dapat inyo ning i-review kaning video kay kanang explanation ako mo na siya ang explanation para ma-explicar kining problema karon sa covenant theology nga proliferate sa Baptists kanang Baptistic covenant theology. Kaya ang ilang tanaw ang old covenant is by halos maingon sila by works. Di man sila maingon nga by works yun. Labi na sa mga Calvinistic nga mga labi na sa mga Calvinistic nga mga labi na sa mga Calvinistic nga mga churches, maingon man sila by grace gihapon ang kaluwasan panahon ni Moses. Pero ang ilag yung tanaw nga dito sa old sa labi na sa Mosaic Covenant nga ang nagdula dito mao ang covenant of works. Okay, so ang tawag ni ana republicanism ang tawag ni ana
republicanism, no? So akong isulat ni muni ang tawag ni ana. Meaning sa republicanism nga gi-republish ang Covenant of Works panahon ni Moses. Okay, so ang Covenant of Works nga dito kang Adam maura na ang unod sa message sa Mosaic Covenant. Now kung ang republicanism tinuod siya, ang mahitabo ni ana walay by grace. Dili grace kay ang covenant dito kang Adam is purely by works. So dili pwede nga i-republish ang covenant nga gihimo dito kang Adam i-republish panahon ni Moses. Kay ang implication ni ana, ang implication gyud ni ana mao nga walay maluwas by grace. Kay walay grace diha ni ana nga covenant. Totally by works ang mong covenant. That's why ang tawag ni ana sa mga Reformed theologians is covenant of works. Okay, so inyo gyud ning i-review pag maayo kay muuni ang diferensya karon sa reform nga historic nga reform o kining bag-o ng mga republicanists nga mga theologians. Now, ang ilang ingon lagi, ingon magyapon sila nga, well, ang ilang istorya, ang ilang side, ingon man sila, yes, ang Covenant of Works gi-republish panahon ni Moses, pero ang gikinahanglan nga mawadag hope ang mga tao sa panahon ni Moses sa salvation aron nga mamudangop sila sa grace sa Ginoo. Kay damor nga di sila maluwas tungod sa covenant nga gi-republish sa panahon ni Moses. Damor nga mudangop sila sa grasya nga diha kang Jesus Christ. O man ang ilang rason. Murag tanaw nimo, murag plausible nga reason. Pero lagi ang kubag gyud nato ni ana nga ang covenant of works walay gi-offer nga grace. Walay gi-offer nga grace. Kung imong basahon ang Genesis chapter 2 ug chapter 3, ang covenant of works dito kang Adam is the day that you shall eat thereof, you shall surely die. Walay gi-offer nga gospel. Walay gi-offer nga grace sa ila. Wala. So, in fact, human gyud nga wala na gi-offer dito sa Genesis 3:15 sa kanang gitawag nato nga proto-evangelion, kanang first nga gospel moy muraga first nga pagpakita sa gospel, sa pag-preach sa gospel sa Genesis 3:15. Makit-an in fact nimo nga didto na ni sugod ang covenant of grace, o didto ni sugod og ang covenant of grace ni sugod nga na-avail sa tao. Ug in fact ako convinced ko nga si Adam ug si Eve apil sila sa naka-avail niini. Gumikan kay kadtong gibistihan gani sila sa Dios, dunay animal sacrifice, dunay pagpadugo ang
ang kaning balhibo sa mananap gibiste didto kang Adan o kang iba. So makit-an nimo nga dunay pagpadugo nga gihimo alang kanilang duha. So I think apil sila sa elect, si Adam o si Eve. So dili pwede nga moingon ta nga gi-republish ang Covenant of Works tungod ni ana nga mga rason. Kay ang Covenant of Works wala gi-offer nga grace. While ang Covenant of Grace mao nga ang tao sa Covenant of Grace of course gihatagan sa law, ug ang law nga naa kang Moses, gihatag kang Moses ug sa mga Israelites sa una nga mga church sa Israel. Ang mao nga law is nabilong siya sa Covenant of Grace nga law. So that's why sa diha mag-preach ka sa gospel, i-preach nimo both the law and God's grace. Kanang duha imo gyud nga i-preach para nga naay gospel nga madunggan sa mga listeners or sa tao. No, di pwede nga ang law imong biyaan purely mo preach ka kanira yung cross ni Christ nga nag-offer sa salvation, tapos wa nimo gi-explain nganong dunay cross, kay ang cross di ay behind ana mao nga adunay law nga na-violate, ug kana nga law nga na-violate gikinahanglan nga bayran, dunay satisfaction ang justice sa Ginoo. That's why dunay cross. So muna ang pasabot niya na. Any question? Aba mo'y question? Nasabtan ba? Sabtan na, Pastor. Okay raman, Pastor. Okay, salamat. Come on. Okay, so that's why sa panahon sa Old Testament, or to be precise, sa panahon sa Old Administration sa grace, doon na nadaay grace ug wala na dito nag-operate ang Covenant of Works alang sa mga pinili sa Dios. Okay, so alang sa mga pinili sa Dios, ang nag-operate na lang dito is pure grace. Ug nag-operate dito ang gospel, which is ang content sa gospel mo ang law ug ang grace nga gi-offer sa mga guilty sinners. So kana ang atong review sa atong daan nga itong niagi nga lesson, ginag-back up lang ta kadali o kagamay. So dinhi sa balik ta sa section 6. This covenant was differently administered in the time of the law. Meaning, sa time of the law, wala nagpasabot dinhi nga wala na law sa New Testament. Ang meaning lang sa mga Westminster Divines, time of the law, meaning time sa panahon nga wala pa na tao si Jesus Christ. Okay? And in the time of the gospel, wala nagpasabot po dinhi nga sa Old Testament walay gospel, wala. Ang meaning lang diri nga time of the cross, time of Christ and the apostles, mo na meaning nila. Nganong makahibaw ko sa naa sa mind sa mga Westminster Divines, gumikan kay nakabasa ko sa mga libro sa mga influential mga tao, sama ni Samuel Rutherford, sama ni George Gillespie, no? Mao gyud na ang ginamini nila nga sa
time of the law, walang pasabot why grace dito or wala ang gospel. Ug time of the gospel, wala ang makasabot dito nga walay law diha. Muna. So, sa panahon sa Old Testament, lahi ang pag-administer sa covenant of grace. Kay dito, under the law, mato diri, it was administered by promises, by prophecies. Okay? So promises, meaning sa promises mga saad lang ug wala pa katumanan. Saad pa lang. Although si Kristo nga maoy katumanan niini naa na daan sa daang tugon. Prophecies. So kani prophecies ang mga predictions sa panahon nila, kasagaran dito mas nidaghan ang predictions. Of course naa predictions sa New Testament na gihapon, pero dili gyud maoy pinakadako nga unod sa mensahe sa New Testament ang predictions. Kundi ang pinakadako nga unod sa mensahe sa New Testament is ang fulfillment. Dayon sacrifices. Wala nagpasabot nga sa New Testament walay sacrifices. Of course, naay sacrifices, which is ang sacrifices sa New Testament, si Jesus ang sacrifice, ultimate sacrifice. Unya, ang atong lawas sa Romans 12:1 and 2. Ang atong mga lawas, living sacrifices ang tawag ni ana. So, pero sa Old Testament yun, halos labi na sa kining sa Torah, sa Book of Moses, ang animal sacrifices mao gyud halos nag-occupy sa iyang writings. Dayon circumcision, pagtuli mo ini occupy gyud sa writing sa Old Testament, labi na sa Mosaic authorship sa 5 books kanang gitawag natong Pentateuch. Nya the Paschal Lamb, meaning katong sa Passover, and other types and ordinances. So types, mga tipo lang. Kung dunay types, dunay anti-type. So anti-type, pag-abot sa New Testament, dunay anti-type. And ordinances, meaning diri external ordinances. So kanang tanan gihatag, they were all delivered to the people of the Jews, mga Hudyo. Why? Kaya ang church, sila pa man ang nag-compose sa church. Wala pa man yun ang church mo overlap sa Gentiles. Dili sama sa New Testament nga ang church na-retain nga dunay Diyos, mga Hudyo, pero karon nag-expand ang church. Ang membership sa church ni expand sa Gentiles, sa tanan nga nations sa New Testament. So atong panahon ang church nag-compose lamang sa mga Hudyo, so sila mao ang gihatagan ni anang promises, prophecies, sacrifices, circumcision, Paschal Lamb, types of external ordinances. Now kana sila tanan sila all for signifying Christ to come. Again, wala nagpasabot nga si Kristo wala sa Old Testament. Ang meaning dinhi sa mga writers sa Westminster Confession o Westminster Assembly, mao nga si Kristo nga naa sa unod kanang incarnate Christ. Nga tanan-tanan kadto nag-represent or for signify sa incarnation ni Jesus Christ, sa pagkatao niya diha sa kang Virgin Mary o sa iyang pagkinabuhi ingon nga way sala o sa iyang kamatayon sa cross, sa iyang pagkabanhaw. Tanan kadto for signify sa kang Kristo o sa iyang mga buhat.
mga buhat ni Kristo sa yuta, sa iyang earthly ministry. Okay? So, atong mubasa ta para di ta maulahi. Atong basahon ng 1 Corinthians chapter 3 verse 6, who also hath made us able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit giveth life. But if the ministration of death, written and engraven in stones, was glorious, so that the children of Israel could not steadfastly behold the face of Moses for the glory of his countenance, which glory was to be done away, how shall not the ministration of the Spirit be rather glorious? For if the ministration of condemnation be glory, much more doth the ministration of righteousness exceed in glory. So, very clear dinhi nga dunay duha ka administration, duha ka period, no? Duha ka periods. Ang first is, ang tawag niya is ministration of the letter or ministration of death. Ang isa, ang tawag niya ministration of the Spirit o ministration of life. So, ang kada usa sa ila is glorious. Ang kada usa is glorious. Dito sa old administration, although dunay glory, pero mas glorious gyud diri sa panahon sa incarnation ni Jesus Christ. Now, kini nga mga sinultihan, kung sabton gyud nga dili gyud nimo i-appeal ang tibuok kasulatan, kung imong i-isolate kining teksto gikan sa tibuok kasulatan, ang understanding nimo gyud niini mao nga wa gyoy salvation dito sa Old Testament. Ang understanding gyud nimo diri is ang Old Testament walay grace dito. Kung imong i-isolate kini nga text, o kung imong i-isolate kini usab, ang imong understanding mao nga sa New Testament is wala nay condemnation sa New Testament. Pero mao na kung i-out of context nimo pag sabot kining 1 Corinthians 3:6 hangtod sa 9. Now, sa akong kaingon, ang letter dinhi, no, nagpasabot kini sa external ordinance ang letter. Meaning, ang letter dire kanang dunay literalized nga understanding sa law sa Ginoo. That's why giliteralize usab ang application ini sa mga kanding, sa mga karnero, baka, katong gipang offer, mga tukmo, gi-offer dito sa kanang altar as burnt offerings. Dunay mga wine offering, doon na po'y kaning gitawag nga bread nga offering, no? So tanang giliteralize. That's why ang tawag niya na is letter. Okay? Letter ang tawag niya na. Di gyud mo ay unod, di gyud mo ay spirit. Pag abot sa New Testament, ang spirit dito ni adtong mga external ordinances maoy nabilin, no? Giwala ang letter, giwala ang kadtong iyang og sa kinhason pa kabhang niya, og ang nahibilin ang iyang unod. Okay, so sa Old Testament murag usa ka kinhason. Okay? Kamo duol man mo sa dagat, mo nga kuan mo yan ini, kay balo mo ani. Kinhason na siya sa Old Testament nga dunay bagal, dunay unod sa ilalom. Wala makit-e ang unod sa ilalom, ang nakit-an mo ang bagal.
Pag abot sa New Testament, wagtang ang bagal o ang nahibilin ang unod. Now, wala nagpasabot nga sa Old Testament, walay unod, dunay unod. Walang nakitaan. Pag abot sa New Testament, ang unod nahibilin o natanggal ang bagal. Okay? So, mura na siya og gift. Kanang gift ba? Aginaldo. Nga kung muhatag kag gift, kutsunay mo, dunay wrapper, dunay karton, no? Na dunay kining dunay box. Dayon imong gi-wrap, day wrapper. Pero sa sulod, doon na kay gibutang dito nga gift nimo nga say ang gift nimo dito is doon na kay butang dito nga biste o sinina. Sa Old Testament, kumpleto. Meaning naay wrapper, dunay box, ug dito ang sinina sa ilalom. Pag abot sa New Testament, gitanggal ang wrapper, ang box gitanggal, ug ang nahibili na lang maong sinina. That's why ang tawag sa Old Testament letter, gumikay ang nakit-an dito kaning panggawas lang. Okay, mura ba og mo istorya ko? Ang letter, panagay mo hatag ko illustration. Musulat ko og amount sa kwarta, litra ra na. Isulat na ko diya sa kining check sa bangko. Dayon isulat na ko nga 5,000 pesos gift na ko. Okay, so litra ra na. Pag abot sa New Testament, dili lang kay litra. Ang bill na gyud. 5 na gyud ka tinaglibo. Pag abot diri sa New Testament. Dili nga litra lang kundi kwarta na gyud. Okay, so nasabtan ninyo ang meaning sa letter versus the spirit. Ang letter mo patay, no? Og ang spirit mohatag og kinabuhi. No? So, ang mga charismatic o mga Pentecostals kasagaran sa ila, mangayo sila og new revelation sa Holy Spirit. Kaya ang Bible daw is litra ra. Mao nay pagsabot nila aning verse. Ang kining Bible litra na. So dili pwede ang litra makapatay daw ng Bible. So sa ila di kay sila mag-study sa Bible. Kay mo lagi the letter kill it. Unyang ila spirit gyud kanang bag-ong kining revelation sa Holy Spirit kay mao gina ang maghatag og kinabuhi. Mali gyud na nga interpretation. Okay, so mo ni siya. So mao na nga sa old administration letter lang. Pag abot letter of course naa na diha ang substance. Nagpahipi ang substance. Pag abot sa new administration nawala ang litra, ang substance mo inabilin. Mo ang spirit ang substance. So proceed ta. Tanaw na to ang og namoy time sa inyong personal studies. Tanawan ninyo sa Hebrews gikan sa chapter 8 hangtod chapter 9 hangtod chapter 10. Okay? So wa naman tay oras busa dili nato nabasahon dinhi kundi diri sa Romans chapter 4 verses 11 ug 12. No, verse 11 lang. And he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith which he had yet, being uncircumcised, that he might be the father of all them that believe, though they be not circumcised, that
righteousness might be imputed unto them also. Okay? So makita nimo nga dunay circumcision nga gisgutan. So si Abraham ang gisgutan dinhi nga nakadawat siya og sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith, para mahimo siyang amahan sa tanan nga mga mutuo. And at naay circumcision og dunay faith. Pero dito lagi, instead nga baptism, ang naa dito is circumcision. Colossians chapter 2 verse 11 ug 12. In whom also ye are circumcised with a circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Verse 12. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. So, makita nimo kaning duha ka texts sa Romans 4:11 o sa Colossians 2:11 nga gikutlo kining duha. Sa Romans 4:11 circumcision lamang, pag-abot sa Colossians circumcision unya gikunek sa baptism. So ang baptism instead nga circumcision, mao ang baptism mao gi-introduce diri sa Colossians. Og sa 1 Corinthians 5:7, purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened, for even Christ our Passover is sacrificed for us. Okay? So, makita nimo nga ang Lord's Supper, pag-abot diri sa New Testament, gipakasama na siya sa unleavened bread, no? Muna ang Lord's Supper diri sa New Testament, muna ang atong communion. Og sa Old Testament ang tawag niya is Passover. O pag-abot sa New Testament si Christ na. So ang Passover actually si Christ na. So mo proceed ta sa atong explication ni nga mato diri, which were for that time sufficient and efficacious through the operation of the Spirit. So ang tanan kadto, prophecies, sacrifices, circumcision, Paschal Lamb, types, ordinances, sufficient ni atong panahon, sufficient ug efficacious sila nga pinaagi kanila effect, ma-advance ang gihimo ni Jesus Christ sa cross. So makita nimo dinhi, wa pa gani gihimo ni Christ sa cross ang iyang sacrifice, pero ang kadtong benefits nga tuwa sa future gikuha na daan, gi-advance na daan, pinaagi ni ining matawag nato nga mga administration, pag-administer sa Covenant of Grace sa Old Testament. Pinaagi niya to, gi-advance daan ang gihimo ni Christ sa cross ug didto gi-avail sa mga tao sa Old Testament. Og gipaagi kini sa types and shadows sa Old Testament. Gi-avail na daan nila dito. Sa unsang paagi, through the operation of the Spirit. So, sa tao, dili na posible, pero sa Dios, kay daan ang advance siya sa future, daan na siya, pwede siya, murag, mo illustrate ko, murag sa time machine, gikuha na daan sa future ang substance sa work ni Christ, unya gibalik dito sa past, dito sa ilang panahon. So, dito, ang makitaan lang nila ang mga
blood sacrifices, animal sacrifices. Pero mao na ang nakita nila, pero ang substance nga maoy nakapaluwas sa mga katawan sa Dios dito, mao kadtong gi-advance gikuha pinagi sa operation sa Holy Spirit didto gikuha sa cross ni Jesus Christ sa future. So for them it was sufficient and efficacious. Now, through the operation of the Spirit to instruct and to build up the elect in faith in the promised Messiah. So, ang tanan kadto, ang tanan naga-point out kang Christ nga Messiah. Tanan kadto nga katudluan. Walay butang nga gitudlo dito sa Old Testament nga dili si Kristo mao ang iyang content or substance. Atong tanawon sa 1 Corinthians 10:1. Moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant how that all our fathers were under the cloud, and all passed through the sea, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea, and did all eat the same spiritual meat, and did all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. See? So although naay letter dito, dunay wrapper dito, pero naanay substance si Christ. Ang makit-ang lang nila is ang bato, pero actually si Kristo to. Ang makit-ang lang nila dito is lamb, pero si Kristo to. Makita nila is ang kanding, ang bakang sakripisyo, pero si Kristo kadto. So nadaan si Jesus Christ. Nag-uban-uban sa mga Israelites si Jesus Christ. Ang diferensya dili sa content, dili sa substance sa gibuhat ni Kristo nga na-avail nila. Ang diferensya is wa nila makit-i sa ilang mga mata si Jesus Christ. Kay matod sa Hebrews 11:13, this all died in faith, not having received the promises. Meaning, wa gyud nila madawat ang bata nga si Jesus. Wa nila makit-i. Wa pa Mary, Virgin Mary nga nababdus atong panahona. That's why promise ang tawag ni ana. But having seen them afar off, meaning nakit-an ang work ni Christ, ang person ni Christ, ang iyang obedience ni Christ, ug ang iyang passive obedience ni Christ. Nakita ng daan ang iyang death, ang iyang burial, ug ang resurrection, ug ang iyang paglingkod sa tuong kamot sa amahan. Nakita na daan kadtong tanan dito sa Old Testament. Having seen them afar off. Meaning, igo lang nila na paantaw. Pero dili gyud ingon na ilang na sinati in the flesh. Wala gyud. Dili sama sa mga apostles nga nagsulat niini nga nasinati nila si Jesus in the flesh. Na uban-uban nila na ilang nakita na hikapan, ilang na istorya in person sa ilang fleshly nga kasinatian. So, ang old administration nakita lang nila si Christ through types and shadows. Pero namatay sila in faith, nasa pagtuo, and were persuaded of them and embraced them. Wala sila duha-duha na inganyo sila, na kumbinsi sila, o gigakus nila ang mga kamatuoran may tungod kang Hesukristo, and confessed, nangumpisal sila that they were strangers and pilgrims of the earth. So although naa sila'y promised land, na promised land sa ila, pero kadto actually sa ilang panahon dito nakasabot sila nga dili gyud kadto ang unod sa
sa gipromise sa Dios. Ang tinuod nga gipromise sa ilang panahon mao si Jesus Christ. Musuduna na Christ sa ilang panahon nga gipromise. So dili nga wala si Christ sa ilang panahon, naa na ang substance, pero sa ilang kasinapian, ang ilang nakitaan, ang ilang nahikapan, mga types and shadows lamang. Sa John 8:56, your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. See? So, nakitaan yun. Mismo si Abraham, nakitaan niya ang mga adlaw, ang adlaw ni Jesus. Ug iyang gikalipay kini. So, padayon ta sa atong sa section 6. By whom they had full remission of sins and eternal salvation. So, they meaning Old Testament nga mga saints. They had full remission of sins. So, dili nga walay kapasayloan sa sala. Na full, tudo nga kapasayloan sa sala. Sa mga sala, in fact. And eternal salvation. Na sila salvation. Dili tinuod nga covenant of works ang naat sa ila. Kay na sila forgiveness of sin. Doon na sila eternal salvation. So, same nga salvation nga na-enjoy sa New Testament saints o sa atong panahon karon, maura nga gi-enjoy sa Old Testament saints. Ang kalahian lang kay lahi nga administration sa maong covenant of grace ang ilang nadawat. O lahi pod nga administration sa atong panahon nga atong nadawat. Kay sa ilang panahon, ang tawag niya na is Old Testament. Okay, so Galatians 3:7. Mato diri, know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham. And the scripture, foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in these shall all nations be blessed. Verse 9, so then they which be of faith are blessed, or sometimes blessed ang pag-pronounce sometimes in ini. Blessed with faithful Abraham, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. So, tanan nga mga anak ni Abraham, mga dili unod ang tinuod nga anak ni Abraham, dili unod nun, kundi kadtong mga anak ni Abraham in the faith. So bisag Israelite sila, kaliwat sila ni Abraham, pero ang tinuod nga nganong gitawag sila Israelites because of the faith nga na panunod nila kang Abraham. Okay, so ang tinuod nga pagka-Israelites, ang Israelites sa faith diha kang Abraham. Nasama kang Abraham. And the scripture, nakita nila nga i-justify man pud ang heathen, mga Gentiles, sama ka nato by faith. So sa panahon ni Abraham nakadawat siya og gospel. So dinhi makita nimo nga sa old administration doon na gospel. Gi-preach na kang Abraham, dili tinuod mo na nga ang grace na sugod lang sa New Testament, ang gospel ni sugod lang panahon ni Christ. No. Panahon ni Abraham, doon na gospel. Gi-preach na kang Abraham. O mo di ay kanang promise kang Abraham nga in thee shall all the nations be blessed. Ang content niya na ang gospel. Nganong in? Because diha kang Abraham, sa linyada ni Abraham matawo si Jesus Christ. Ug diha kang Christ nga naagi gi-preach na daan sa Old Testament nga nakit-an daan ni Abraham. Diha ang kaluwasan, diha ang grasya, ug natagamtaman na kini sa church sa Old Testament, which is nag-compose sa mga Hudyo. So mo ni that the blessing of Abraham might
come on the Gentiles through Jesus Christ. So, ang blessing meaning ang church karon sa pag-abot sa incarnate Christ, ang church karon na ni-expand nga dili lang na-confine sa mga Hudyo, kundi ni-expand paingon sa mga Gentile nations o countries nga di lang kay ang country sa mga Hudyo mo ay recipient karon sa gospel, karon ang uban nga mga nasod, kada usa ka nasod mahimo ng nation. Covenant nation kauban na ug mabilong na sa mao nga faith nga enjoy sa nation sa mga Hudyo kaniadto. Ug karon ang nation sa mga Gentiles, lain-laing nation, pwede na mo enjoy sa mga blessing nga na-enjoy usab sa mga Hudyo sa Old Testament. Pinaagi kang Hesukristo. So unsa ang enjoyment, unsa ang privileges nga tuwa sa nation sa mga Hudyo, ma-enjoy usab sa mga nation sa mga Gentiles panahon nato karon, panahon ni Christ karon, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Any question? Wala ra may question, Pastor. Pag di alam maklaro, Pastor, no, ang kuan, ang kanang gitawag og kalainan gid sa Baptist theology ug sa kuan, Presbyterian nga theology. Nga Yes. historic reform yun. Yes, mao na ang kalahian nga dunay continuity sa covenant sa Reform or Presbyterian nga theology. Of course, dunay discontinuity, pero ang church nga nag-exist sa mga Hudyo sa old administration, the same nga church nga nagpadayon sa new administration, o the same ang substance sa moong grasya gi-enjoy gihapon sa new administration. Atong sa kuan, Pastor, kanang sa Old Testament o sa Old Covenant is kuan siya kanang nagtan-aw sila sa umabot no katong ang Christ, Umaabot Oto. nga incarnate O- Christ. Dili nga Garnet. dili ang presence ni Christ naa na sa ilang panahon. Ang ilang gitanaw ang kana pag-actualize, no? Ilang Actualize i-advance. ni Christ ang iyang ang sacrifice o ang work kanang kanang obedience ni Christ gi-actualize na, which is active obedience o passive obedience. So sa ato nga case, Pastor, balik na punta. Pabalik na punta sa ato nga case karon, no? Or Murag nilingi ta sa atong likod. Sila patanaw sa unahan, paantaw sila sa future. Kita nilingi ta sa atong past. Tanan kita parehas nga enjoyment sa grace nga na-enjoy nila, nga paantaw pa lang sila sa ato. Nilingi lang ta sa atong likod sa grace nga gihimo kaniadto. Maura nga enjoyment sa grace. so, diya lang na nakakuan lang ko, Pastor, ba nakasabot lang ko nga mo din na sakto nga dapat itubag nato sa mga tao nga namo mga tao nga mingon nga mayo maguto sila sa unang panahon kay nakakita sila sa Ginoo gid personally. Then ana ba may katong natawo sa Old Testament kay mao ni ilang kahimtang, ana ba. So gusto na lang nga matawo sa lain nga generation kay una-una nila is mas blessed sila katong mga tao atong nga generation. Actually, kung imong sabton ang kining covenant yun is on gid siya kanang tanan nga generation, wala gyud partiality ang Dios. Correct. Walay better or walay matawag nato nga naa sila sa arang-arang maayo nga kahimtang kay dito silang napita. Actually parehas ra. Okay, so napailain nga pangutana.
Ang uban. Jane. Okay. Ikaw, Nanding. Review lang ko yan yung review. Kung nasaktan. Ikaw nung si Drake. Yes, Wala ka na wala na. appreciate. Salamat kayo.